siya katukuan sa. Ito sa layong bukid, may mansyon kami nga gamay. Ang nagpuyo dito, si mami ug si daddy. Ang akong katrabaho, manguhal nagbulawan. Tigom-tigomon, ito'y korisyon. Samong gitanong-tanong, liso lang sa marijuana. Way laing trabaho, kay pobreng pituray auto. Ang among kalibay, awit lang sa mong estereo. Ug dinuyugan sa among piano. Sa matag Domingo, mulugsong kamig mag-shopping dito sa Gaisano at ang sa Shoppers Plaza. Inig pagkahuman sa restaurant kami mangaon. Ang among dala nga marijuana, among likiton o hit-hiton. Bukid ng anaw-kanaw, among helikopteron. Aron dili maabtan sa pagsalop sa adlaw. Mapining matud, kinabuhing bukid nun. Tumangkakabos, among maangkon litson, adobo kada kaon. Tumangkakabos, among maangkon bisag